The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 3:8, He who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Psalm 121, 7-8. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in from this time forth and even forevermore. 1 Peter 5, 8-10. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world. But may the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. Sa dili pa kita magkamadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, let us go right away to use the principle of 1 John 1:9 aron kita mandam sa tong kaugalingon. Let us confess all our sins, aron dili kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you, unbeliever, ang imong pagabuhaton mao ang paggamit sa imong kabubuton, imong free will, so you can make the most important decision nga mahimo nimo sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilo magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami nining among lawas kinitimailan ang imong grasya nagalihok pa. Ang imong kaluoy, gugma, kortesiya. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad nining adlaw. Aniya kami uban sa among pagpaubos sa imong otoridad sa pinagi sa imong mga pulong. Salamat nining grasya nga mong gipaymuslan bisan pa ning among Bible study through the YouTube pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers sa atong ministry o sa atong mga higala nga nagasunod adlaw-adlaw nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Labaw tanan sa atong mga isig ka magtotoo, our fellow believers who are positive to the study of the Word of God. Kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Sayod na kaniana, okay?
Ato kining ginabuhat adlaw-adlaw, agi kining sunod sa mando sa Dios nga patubuon ang atong kalag pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili man mutubo ang atong kalag apart from it. So, nakita ni mo sa kabililhon kayo di ay ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Kay mao kini ang ganoy kanato sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Og besides niya kita magadupot paghihapon sa atong tun-anan nga giuluhan og how to be truly happy in life. So mao ning mga punto atong gihisgutan. Naghisgot kita mga bahin sa sala og kining gito niya pa kita nagadupot ni ining bahina. And then as we go along, ikaw nga bag-o pa, manam-anam nagtubag ang imong mga pangutana. I know at the back of your mind you have a lot of questions, daghan pa gyud. Ug sa imong pagpadayon sa kaning atong spiritual momentum, adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios, sa ako nang ginaingon kanang imong mga pangutana manam-anam usab og katubag. So, I would challenge you then, continue. Just keep on keeping on sa imong spiritual momentum. Atong balikon nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, kining atong ingnon lang nato nga pundok nga nagatuon niini, dili ni relihiyon. Wa gyoy labot bisag gamay ang relihiyon. Kaya ang relihiyon mao man ay opposite sa Christianism or Christianity. Kining ato is the real Christianity. Kay gani, this is a doctrinal kind of Bible study, doctrinal. Ang ato ra gyung basihan mao ang doktrina, ang kamatuoran diya sa pulong sa Dios. Okay? So, without much ado, sa wailangan, padayon ta sa atong pagtuon bahin sa sala. Kay menungdanon gud ni pag-ayo atong katunan. Okay? Sa wa pa ka makatuon niini, wag yo kay alamag o kay ideya. You did not have any clue may tungod ni ining mga punto sa doktrina bahin sa sala. Kaya ang sala, sa laktod yun na itong pagkasulti, mo ni mas grabe pa sa coronavirus. Kasabot ka? O kagubdan kining coronavirus sa tibuok kalibutan, ining pandemya, ang sala nato, ingon nga mga tao, ingon nga mga magtotoo, mas grabe pa, kadidli ang kaysa coronavirus. Okay? Now, sa ako nang ginayon, ipadayon nato itong atong ibiyaan kagahapon, naghisgot man taog, diyan na ganitong hisgutan nga, kining mangidhat, ug mata, unsa man na, mga sala, unya, importante yun nga itong makita kung unsa yun ang ipanghisgutan dinhi na. In general, okay, paminaw na. In general, kining tanan nga itong ipanghisgutan bahin og mga sala na magyud ni sa Old Testament pod, Proverbios 6, versikulo 12 ngadto sa 15. This means that in general di usa nato kuhaon ang verse by verse. Kini nagpasabot nga naghisgot man ta mahitungod og troublemaker. Ang troublemaking, ang pagbuhat og dautan, ang pagbuhat og kasamok, na bitaw giingon og troublemaking, pagbuhat ni kasamok, it's often generated
through the mouth in gossip. Tinuod man po na, di ba? Magsugod gani ka og gama og mga istorya. Ang tuyog yun nimo, unsa, mao ang paghimo og gubot. Mao man gyud na. So, gahisgot man ta dinhi og usa ka troublemaker. Kining tawhana nga troublemaker nga gidescribe diha sa Proverbs 6. He is arrogant, jealous, implacable with revenge motivation, which is evil. He is a gossip and guilty of inordinate ambition and inordinate competition. Now, ang itong giingon nimo kagapon nga, the troublemaker is a disaster in the local church. Katalagman, inon yun nato, binisaya, di ba? Di ba? Katalagman may binisaya sa disaster. Mahimo na siya katalagman yun diya sa simbahanan in any organization. Now, troublemakers are always uptight. Ato po nang isgutan kahapon. Unsay bot pa sa butog uptight? Ang uptight nga tao, dali rin masuko. Ug bisag kuhiton ra nimo, kana bang masikhan lang nimo, pikon. Mao nay pikon, uptight. Ang mga troublemakers are always better than everyone else. Mao na ilang paghuna-huna. Ang ilang hunahuna, mao nga sila mas maayo, sila'y pinakamaayo. Ang uban, dili. Mao kini ang grupo sa bersikulo. Atong tanaw ng primero, ha? A worthless person. Why hinungdan? A wicked man is the one who walks with a perverse mouth. Mao na to itong gisgutan kagahapon na unsa may binisaya og perverse mouth. Perverse mouth means masukihon nga baba. O kini nagpasabot. Mao ni atong giingon kagahapon. This means that troublemaking is often generated through the mouth in gossip, maligning, and judging. Basta naaga ni musugod og chismis. Paminaw. Basta na musugod og istorya ng mga dautan. Ang tuyo ragyod ana, mao ang dautan. Ang tuyo gyud gubot. Gusto. Mao na tuyo ana. Ang tuyo gyud ana, mao ang paglawgaw. Kung sa ato pang inistoryahan, paglawgaw. Mao man gyud na. Apan makahimo pagod ang usa ka Kristohano nini. Can a Christian commit this? The mouth is the external manifestation of one's character and disposition. A twisted, meaning a false mouth, emphasizes the sins of the tongue. Numnum ka? Sala sa dila. Now, kaya tulo mong kaklase duha. Tulo klaseng mga sala. Major sins. Sala sa una, sala sa dila, ug sala nga makita. But pasabot, sala sa buhat. Mao ni mga three major kinds of sins. Ug kini naghisgot nta karon og sins of the tongue. Nining tulo unsa may kinagrabihan. Be mo tana ko, this is a review. Ako lang kang labason sa imong panumduman mitong nini. Nining tulo, mental, lingual, o overt. Unsa may mas grabe o kinagrabihan. Ibaw kung unsa. Imong una-una. Ang mental is the worst. Dili kay mortal sin o venial sin o kung sa parang mga sins inyong gipang isgutan diha. Dili. Tulo. Mental, lingual, overt.
ang kinagrabihan ining tulo ang sala sa una. Ngano man kaha? Kay kining maong matang sa sala dili makita sa uwan. You see? Di man makita kung ano sa imo ginahuna, mahimo ko mag-smile ka diha apan deep down inside you na puno ka sa mga kalagot, kanang kasuko, pagdumot ug unsa na diha na moto. Sala sa una kinagrabihan. So sabta gina labi na kaninyo mga bag-o pag yun maka sabot bahin ini. Ako lang ning ilakbitan kay naghisgot mangunta niini sins of the tongue. So the mouth is the external manifestation of one's character and disposition. Ang twisted, meaning false mouth, nag-empasiya sa sala, sa mga sala sa dila. Sins of the tongue. Kini kong perverse, ato rin kong tanaw ni, kining perverse mouth, nagisgutan din ni sa original nga Hebrew, is twisted ang original niyang translation. Naon sa man po'y binisaya og twisted, ang tana ko nimo. Tuis, di ba? Ang twisted, tuis. Now, kanang perverse mouth, mao ni kinaduulan nga mugawas nga description ana niya nga migamit sa original nga Hebrew nga twisted. Kana ato bang tan-awon nga gansilyo. Nakakita ba mo gansilyo? Kanang gansilyo kay ang pagsuod ana sa kanang imong tanod, twisting man kana aron di na mabadbad. Okay? Aron di na mabadbad. Kay mura mag kawit man na siya ang gansilyo aron ang resulta di na kana mabadbad. Na mao na gigamit sa Hebrew. Kanang gigamit sa Hebrew nga perverse mouth. Ang gigamit ni ining masukihong baba, ang original gyudana twisted na siya. Kasabot ka? Kaya nga naman. Kay ang buot ipasabot gyudana kay kun sige man galing ka og ingon ana, mo resulta na nga kadugayan di na mabadbad ang resulta sa imong gihimo. Mas grabe sa original nga Hebrew. Kining buti pasabot ning ingon ini nga bersikulo ang iyahang pulong. Mao nang sa binisaya gisulti lang og masukyuhong baba. Pero it does not give any justification to the original Hebrew. Mao na nga sa atong pag kanang eksplikar atong gipagawas kini. A twisted, false mouth emphasizes the sins of the tongue. Meaning ana, kanang masukihong baba, ang buot pasabot ana, sala sa dila, sins of the tongue, nga atong gisgutan. Then, okay, maturgot ta sa sunod nga bersikulo, verse 13. Naniya na. Mao na ni pangidhat sa mata. Okay? Paminaw yun din eh. Unsa magud ni pangidhat sa mata? Okay? Kay diha mangyoy sa original nga Hebrew, dili na gani usahay murag di na madaog laktod i-translate sa in English o sa Binisaya. Kinahanglan i-describe na. Kaysa kining mga panahon, sa panahon bas pagsuwatan ni, by the way, I think itang tanan na ibaw nga, kung mubiyahe ta, kanang mupanaw batas laing nasod, laing nga country ba, labi na kung kanang maong country dili kaayo ilado nato, importante kaayong may baw ta o unsang ilang kultura. Basta? Like for example, kamong
Tingali, umaadto ay mo sa Saudi. Kinahanglang ma-familiar mo sa kultura sa mga Arabo dito. Unsay sakto o unsay dili. Bisan gani kamo nga bot mo biyahe ngadto sa Singapore, for example. Now, lahi baya pod sila mga kultura. Gusto? O mo anto ba mo sa Middle East? Lahi po ang ilang kultura dito. O sa, especially we are talking about the Middle East, ang Middle Eastern culture din ni atong makita nga. Kining bersikulo 13, naghisgot gyud ni sa culture sa Middle East. Kining maong gisgutan na to. Okay, padayon ta sa paghisgot ni bersikulo 13. Naghisgot man ta bahin sa troublemaker. Balik na gutan niya to. Ang troublemaker has body language. Winking. Sa maning winking means kidhat. Winking means to wink as you run down someone. Mao na to atong hisgutan. To signal with the feet means to scrape the feet. Now it is rude to point with the finger. All this is the body language of mockery or ridicule and derision. A troublemaker gets his kicks by putting other people down. In other words, unsabot pa sa botan nga ang mangita o gubot, maogyod ng tao nga manlupig, kung mahimo iyang lupigon ng tanan. He himself is a slug, but he can put down other people. Dili ni mo siya masaway, apan kusog ni siya musaway sa uban. So, who signals with his feet and points with his fingers. Now, adto ta diretso sa sunod nga bersikulo 14. Unsa naman po ng sunod bersikulo be? Who, with perversity in his heart, continually devises evil, who spreads strife, sa kang kinsang kasing-kasing anaang pagkamasukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay nga nagapugas sa pagpakiglalis. Ang but pasabot nato din nga perversity sa Binisaya pagkamasukihon. Na unsa maning pagkamasukihon pod? Di mo sunod, right? Di mo sunod. Di mo sunod kung unsay sakto mo nay masukihon. Di mo sunod sa unsay angayan. That is why perversity here is actually what we call deviation from doctrine. Naibaw gud siya unsay sakto, naibaw siya unsay klaro, di lang yun siya musunod. Sabot ka? Now, the troublemaker does not go by what the Bible says is right and wrong. Now, ubang mga magtotoo, they spread the word. Some believers spread strife. So, with perversity in his heart, continually devises evil, who spreads strife. Ano na sunod nga bersikulo 15. Therefore, his calamity will come suddenly. Instantly, he will be broken, and there will be no healing. Naunsa naman puding resulta niining maong troublemaker. First, the troublemaker suffers from self-induced misery under the law of volitional responsibility. But eventually, he gets covered with divine discipline in 3 stages. Naibaw naman ka, tulo ka kanang level or stages ang sa Diyos nun nga pagpanton. Warning discipline, muna una, intensive discipline, and eventually, hugde gyud mo kanang
mausab sa unang-una, magtotoo din, dying discipline. Now, balik ragutan niya itong law of volitional responsibility. Ano sa may pasabot na yun eh? Well, ako na lang ning gibinisaya, balaod kini sa tulubagon sa kabubuton. I don't know, mudawat ka ba niya ng binisaya ang paghubad nako? Law of volitional responsibility. Balaod sa tulubagon sa kabubuton. So, duharay kapaingnan sa usa ka troublemaker. Duhara. Unsa tuod po'y binisaya og troublemaker? Unsa ka to? Kanang tigpangita gubot. Okay? Now, so, either he remains a troublemaker and be broken, or depart from being a troublemaker and use the rebound technique of 1 John 1:9. Duhara. Kita nimo, duhara siya kapaingnan. Mao man na atong gisgutan. Mao man na atong gipaklaro. So, atong makita kining paghimo gubot. Kining paghimo gubot pinaagi sa pagmugna og mga istorya. Gamag-gamag istorya. Maghimo gubot pinaagi sa pagsabwag og mga dautan nga mga buhat. Mao kini ang gisgutan nato. Now, sa laing bahin, adto na punta sa Proverbio, Kapitulo 6, gihapon kini. Nganha nasa 16 ngadto sa 19. Sumpay na. Naunsa na po'y gisulti diha. Adunay unom kabutang nga gidumtan ni Jehova. O, 7 nga maoy dulumtanan niya. Una, mapahitas ong mga mata. Usa ka dila nga bakakon. Ikaduha. Ikatulo, og mga kamot nga nagaula sa dugo nga inosente. Sunod, usa ka kasing-kasing nga nagalalang sa dautan nga tinguha. Kanunay gid ning magbalik-balik. Kana bang magplanog dautan bitaw? Conspiracy sa in English pa. Kanang moingog. Unsa man nako pagguba ana niya, paglaglag ana niya, pagdaot ana niya. Mao gid ni kanunay magalalang diha sa kasing-kasing sa ka troublemaker. Kinsa nagalalang sa daotang tinguha. Okay. Mga tiil nga matulin nga mudalagan ngadto sa binaliyako usa ka bakakon nga saksi nga nagapamulong og mga bakak ug kadto nga nagapugas sa panaglalis sa mga kaigsunan. Now, gilista na po diri ang mga sala, di ba? Haughty eye, lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil, a false witness who utters lies, and who spreads strife among brothers. 7 ang gisugutan din eh. So 7 ka buok. Unsa ning 7? Nga gidumtan ni Jehova? Na unsa may pasabot na nang gidumtan? Mudumot ba di si Jehova? Adili. So unsa may pasabot na nang gidumtan? Hate sa in English. Now, kini, paminaw. This is an anthropopathism. Hatred describes the policy of God in terms of human modus operandi so we can understand it. Aron na itong masabtan. Wani magpasabot. Nga gidumtan gyud, nga gidumtan. Panangay na itong makita nga kining gilista dinhing 7 ka buok wa gyoy ayon at tubangan sa Dios. Ingon na naon lang nato pagsulti. Naon sa maning 7 ka buok nga gipanglista dinhi. Sugdan kuno nato pagtuki ang bersikulo 17.
sala baya ning atong isgutan din ha? Di man Well, unsa man ning mapahitas ong mga mata. Kini yung Hebro, no? Unsa man ning mapahitas ong mata. Wa pag yung makakita ang mapahitas ong mata. Unsa may hitsuras tao nga mapahitas ong mata. Unsa may but pasabot sa original nga mapahitas ong mata. Kung ato lang latoron pagkasulti ba, karon mapahitas on. Period. Di ba? Mapahitas ong mga mata. Ang but pasabot niini mapahitas on. Okay? Haughty eyes is arrogance, which includes everything, tanan. Bitterness, jealousy, vindictiveness, implacability, hatred, self-pity, tanan nga naana nga nalambigit nining maong mga pulong. Haughty eyes. Kanang gitawag nato mapahitas ang mga mata. Arrogance, mo igisgutan diha. Lying tongue. Klaro na gyud na. Ang bakakon nga dila o matud pa dinhi usa ka dila nga bakakon. Unsa may pasabot sa usa ka dilang bakakon? Bakakon. Not necessarily kay ngano man. Unsa may nagalangkob sa pamakak kung bakakon ka. Daghan ba yang na-appeal niya ng pamakak? Di kay tang baya ang atong ipasabot ani. So, ang isulti, bakak. Primero, bakak. Unsa lain pa? Nga lalangkob niya ng bakak. Unsa pa lain? Pagdaot suban. Kana bang magama kag istorya aron lang sa pagdaot sa uban. Mauna. So therefore, atong tanawon kining lying tongue dinhi. Ang but pasabot ini, mao nga it refers to malicious gossip and slander. Hands that shed innocent blood. Naunsa naman po ipasabot ini. Atong masabtan ni nga usa ka murder kini. Pagbuno ba? Naubalik ra gud tas mga verses. Verse 18. Haughty eyes, a lying tongue, and hands that shed innocent blood. Unsa tong haughty eyes? Arrogance. Ang lying tongue, slander. Hands that shed innocent blood, murder. Pagbuno. Okay? Naaba mo'y namatikdan diya sa maong bersikulo. Mental attitude sins, sins of the tongue and overt sins. Nakabantay mo, ana? Na. Klaro gyud kayo. Mental attitude sins, arrogance. Yeah, sins of the tongue, slander. Overt sins, murder. Tulo. Kita ni mo? Ang tulo ka categories of personal sins. Gusto? Okay, let's move forward. Verse 18. A heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil. Now, there are always frustrated people who become conspiratorial. Okay? Unsa may pasabot og conspiratorial. Now, it comes from the verb to conspire. Okay? Conspiracy. Kana bang magsabot-sabot, magplano-plano, apan ang ilang pagsabot-sabot o magplano-plano, kanang pagdaot. Na mao ng conspiratorial nga giplano-plano, nga sabot-sabot sila unsaon pag-manipulate, unsaon pag-maniobra, unsaon paglaglag, unsaon pagdaot. Now, kini mga tawhanon nga gisgutan din mga taong frustrated.
Unsa binisayag frustrated, nasungot, di ba? A heart that devises wicked plans and feet that run rapidly into evil. Kini man ko mga tao, kasagaran nga, mag-conspiratorial. Mao ni mga tawhan na gitawag nato. Okay, let's just move forward na lang. Na, when authority makes them feel uncomfortable, they do everything they can to undermine that authority. Mao ni conspiratorial. Daghan man ko mga Kristohanon nga dili sila tungod kayo wa nila anara ang ilang kaugalingon sa pagpailalom sa otoridad sa pulo sa Dios diyan sa ilang kinabuhi. Otoridad sa Dios sa ilang kinabuhi, dili nila tahoron. In other words, mga tao ni nga they are not oriented to authority. You see? Di po ni sila makaakos pag pailalong sa otoridad sa bisag unsang matang nga otoridad. Any kind of authority. Dili sila magpailalong. In other words, they had never been oriented to put themselves under any authority in life. Wala. Disoriented ni sila. Mabitaw nga. Gitunaan man nato every now and then ang bahin's prinsipyo sa otoridad. Kinahanglan nato mga magtotoo ang pagpailalom nato sa otoridad. We need to be oriented to authority. Any kind of authority. Samtag yun na. Ug mao, ang gisgutan ta dinhi nga pagsabot-sabot, pagplano-plano, pagkunsabo sa tuyo sa pagdaot sa otoridad. Mao kini mga tawhan nga wa gyud ni sila magahatag og pagtamod ug bisag unsang matang sa otoridad. Wala. Well, of course, baliko na to. Ang troublemaker man god, ilang tan-aw nila, sila na'y otoridad. Sakto. Sila. Kay ilang tan-aw, sila ra kunoy sakto. Sila'y maayo. Sila ray sakto. Mao na ilang. They consider themselves. So as a result of conspiracy, mao na ni. There is active civil disobedience. Mao na. Now, feet running rapidly to evil refers to criminality, destruction of property and life in the name of some kind of crusade kunuhay. Now, kanang mga pagdaot na sa mga kabtangan tungod kay doon na kuno sila katungod sa pagbuhat sa ingon ana. Mao na'y nakagrabe. Kana bang tungod kay ilang gituhuan, bisan og sayop sila, tungod kay naggama naman sila ilang kaugalingon nga sila kuno'y sakto. Mao nang mulihok na sila sa pagbuhat og dautan, batok nimo. Bisan dili sila sibo sa sakto. Therefore, we move forward sa verse 19. Okay? Now, a false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers. Now, ato ning ipadayon og ma. Di nila una kita kutob. Dias verse 19. Atong timan-ana. Okay? Okay, so see you then tomorrow sa atong pagpakiguban. Hinahot nga ikaw dili mo sipyat sa atong pagpadayon nini, ang sumpay nini, aron imog yung matuhog ang tanan nga mga punto dinibahin. Ining kalinlain nga mga sala nga dili ta mahimong biktima gyud sa sala. Kung nga kita makapadayon gyud sa pagsibog ngadto sa unahan. Sa kapaspas. Hinumdumi itong prinsipyo, ha? The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong
pagkat-on kinahanglan mo labaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. Okay, di nila kung nakita kutob, magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Nining adlaw salamat sa imong pagpatinaw kanamo, dugang pagkamatuoran. Bani kami sa among pagbuwag ning adlaw, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma. Doon kami makapadayon, nining among gipangisgutan diya sa imong kamatuoran. Salamat niya mong Bible study through the YouTube. Pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.